9 katuig ng habal-habal driver ang 57 anyos nga amahang si Romeo Abogada. Ang 200 pesos nga income niya matag adlaw. Dili na paigo sa konsumo, labi na nga duna kini unom ka anak tungod gawas pa dinhi ang iyahang konsumo sa gasolina. Rason nga usahay, kausa na lang matud pa siya mukaon sa usa ka adlaw. Payat kayo eh. Murag ka surindiro na ganita o wala pa yung mga estudyante, surindiro dyan. Duna matud pay trabaho iyahang asawa, apan dili sab paigo sa ilang uban pang panginahanglanon. Igo na lang matud pa sila makapalit og bugas. Bali duha ka eskwela ma'am. Nya bali ang akong duha pod, ngunda po eskwela, ngita pag trabaho para makatapang sa moa. Bisan ang construction worker nga si Charlito Kumang, anaa sa 403 pesos ang adlaw. Bisan 8 oras lang ang trabaho, ga-overtime na lang siya aron madungagan ang income. Uli pa ko makikita na akong mga pamilya na ako nga mga kaon sakto. Bahala ako wadi ko yung nga mga sakto ang kaon yung kon. Basta pamilya na sigurado. Matag adlaw, ginabaktas na lang matud pa niya iyahang trabahuan paadto ug pauli aron lang makadaginot. Bisan pa man duna matud paghihapon siya angay ikapasalamat luyo sa kalisod sa panahon. Iko na ko bisan lag ginamos mo lang sa basta importante sila. Eh ako lang ikaw nga sa kong kabuling tagaan og maglawas sa Ginoo kay mao Ginoo kapital. Nga sa matag adlaw nga dili masiro ang amuang pag sa amuang tawag nga pagkaon sa matag adlaw ba nga di masiro. Sa usa ka survey sa Social Weather Station nga dunay 1,500 respondents, 58% kanila ang nag-ingon nga nakasinati ilahang pamilya ug kapigaduhon. Sa self-related poor families, pinakataas sab sa Mindanao asa dunay 71% kanila ang nag-ingon. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.